Suka ayo mo i-ay love you to love you diri 95 apa na Radyo Bisag di Polang. Oras mga kabisag sa programa Morning na Bisag. Alas 5:26 na yan. dito sa Maraming kapag naminaw mga bisag sa Radyo Bisag di Polang kupan sa mga dusay. tanan Sa namang pagkalaan dunong punggay. lula Good morning, Maing Buntag. Sa mga listener dia, good morning. Good morning ni Captain Teddy Bear diha. Press, good morning ni mo diha. sige na Uban ni Ma'am Mary Rosana. Good morning. siya magpapalagi Okay, sa tanang mga Radyo Bisag Fans Club, officer sa Secure Island, Vice President Elmar Buka, atong mabtikon nga sekretary diyan, Ate Diding Bidal, at atong treasurer, Ma'am Nining Sumagan, at sa atong auditor, ng Duning Makalisang. Good morning, yung buboy po diyan diyan. Good morning, alas 5:27 na yun. Ala, ikiog na na. Ikiog pa. Okay, live kita ka na sa ito official Facebook account Kadudong Ponggay. Sa tanang mga viewers ka nag-view ka rin. Maing buntag, good morning. kaning ako Maing buntag ninyong tanan. Okay mga bisag, kini mga programa ito kini sa Pool Beer Supplier Direct Factory. diri Ang Pool Beer Supplier Direct Factory mga bisag. Mo'y sulban. Sabi na kung mag-shopping ka via online, kung naara ka sa imong panimalay, pwede ka magka-shopping via online. Magkapili ka mga manindot kay mga t-shirt, mga branded ng mga t-shirt gikan pa jud sa factory. Nag-offer sila sa factory price of free delivery nationwide. Nyo lang i-search sa iyong Facebook, ang ilang Facebook page, Pool Beer Supplier Direct Factory. Nandiya si Ma'am Mary Rosan o si Captain Teddy Bear, mga abi-abi ninyo. Good morning sa tumaptikon nga presidente sa Radyo Bisag Fans Club Mindanao Chapter nga tanan paring Mark Evans. Good morning. Morning ni mo na pala. Lorena Bagyo Klamuhoy. Kalamuhoy. Good morning. Hi dong, Maing Buntag. sige lang og ngisi Rimon Balansag Diripas. Good morning, DJ Punggak. Ay, good morning pa. Morning pare, great na ako akong anak Chrysler Zambrano. Salamat pare. Good morning to Mark Evans og ni Chrysler Zambrano diha. Morning nimo diha. Chi Gomez, thank you so much for watching. Anang naka-view na to karon sa tong live. lang og ngisi Okay, nga na lang yung umagog. Nausan mo si Punggak. Ay, good morning to Ariel Humawan. Yel, good morning ni mo diha. Akong amigong gwapo Ronron. Ronron Humawan. Good morning ni mo diha. Okay, sa tanang mga viewers karon, sa tanang mga nakasagpo diha. Good morning. Para sa itong presidente ba? Ya, mo sagpo pag makabinta. Musagpo pag makabinta ni si paring Mark Iman. Yung kumuyasoan. Naanad na mo guni atong yung mintin na ng atbang. Naanad na ito yung mintin. Baling bagaan na kuno kaya. Baga na ka ito pare. Baga na kuno kaya ito. Dayon, ang gikamingaman kuno ni paring Mark Evans adto katong iyang pagkasara-sara. Sara-sara man itong mintin adto. Mo kuno tayo gikamingawan kayong paring Mark Evans. Mo itong, bisag atbang ra, kidat-kidhatay ra sila. Good morning, DJ Post. Ika ni Merle Kamanduna. Okay, thank you so much. Sa tanang mga viewers karon nga naka-view. Good morning, may buntag ninyong tanan. Katong padlong na mga mo trabaho diha. Good morning ninyong tanan. Good morning, Dong.
maghabi. Great lang ko diya sa may bilya, Hermoso Ruas nilang Sanito Nunoy, Tata, Michael, Badi, Jason, din request ang kong song. Dito sa Lubat na ba? It's me, Inday, Tanaga, Hair in Katipunan. Okay, good morning ni mo na, Inday, Tanaga. Okay, matod pa, good morning, DJ Pongs, kailan ko niya. Bibinsya, Rihinsya, diya sa may Banikap, Galas. Good morning, te. Greetings coming from Rose. Okay, salamat ni mo na, Rose. Okay, dito na Pikas, Linya, Higala. DJ Pongs, pagkigreet lang ko ni Mama Aileen, Papa Edito. Anina, Gao, Donski, Nining, Yu, Binansyo, Jilly, Rolil, Tiboy. Marjo, it's me, RG Sangwan. Okay, salamat. Good morning, dong unsang mga sakit ang matambalan anang baliti tunik. Basta doon na kay sakit sulod sa lawat. Huwag tangon ka na, hilison ka na. Sa baliti herbal tonic, basta sakit sulod sa imong lawat. Good morning to Kunsyal Adilpa de Los Santos. Si Hal. Good morning ni Modia, si Hal. Kunsyal Adilpa de Los Santos of San Francisco, Dapitan City. Good morning. Good morning, Idol. Great lang ko nimo og ni Ilmar Bukol. Si Dexter Mata og si Runel Bukol. Tagas Katulian, San Juan, Sigior. Request kong song, Kinsa Siya. Morning, pre. Shout out ko ni Adoy. Galingin kayo hubon. Salamat, pre. Gikan ni Dods Parangan. Ay, Dods, good morning ni mo diha. Okay, matod pa. Tatayok sina. Mao man na ilang timsong dong punggak ni Babski og ni Aninipon. Ay, Tulab yun. Badeta! Kitang tangan maghabi-habi. Good morning, greet lang ko sa Austria family, Tower family, Lumactor family, is me, Jinski, here in Nueva Vista. Nueva Vista, Osminya ba ni? Among Okay, marag Osminya. ginaw na ang tanan. Good morning, DJ Pong. Musta mo tanan diya sa Radyo Vista. Greet lang ko sa tanan sakop sa Fans Club. Dipolog og Sigor Chapter Fans Club. Sa tanan lang naminaw sa imong programa, Charito ni request kong song, Sorry Mahal. Okay, Sorry Mahal. Morning dong Pong. Great lang ko sa luwa. Balik na din siya. Lumakad family, Kalunod family, Sumili family. Gikan ni Saling Kalunod sa may Tagmanukan, Lasi Sikiho. Jocelyn Aton, Villarmino, thank you so much for watching. DJ, great lang ko sa kuma pariente diya sa may ruwas. It's Miss Loli Girl. Good morning, DJ. Sa tanang naminaw. Matod pa din mga bisag atong handusan, atong hatagan o pagtagaan. Matod, good morning, DJ Pons. Great lang ko sa mga silingan o mga agaw sa Kandulong. Sila ni Phoebe, Kimno, Gary Tumapon, Nancy Hordown, Lita Tumapon. Dari sa Bagakay, sila ni Wilson Itik, Estrella Itik, Rebecca Itik, Lorena Itik, Flor Malikay, Sales Marchan o sa mga kabisdak, sila ni Nining Sumagang, Diding Bidad, Nining Gapol, Lorena Clamuhoy, Dexter Mata o sa among Presidente Teddy Bear Dalagan, o ni Ma'am Roseann, o sa tanan na lang naminaw, DJ Pounds ang nagret, si Millie Itik, may Luwer Kabangkalan. Request kong song, Bintana ng Puso. Okay, salamat. Good morning. Good morning, manager. Ay! Good morning ni Lady Boy. Morning ni mo da Lady Boy. Wajay react tong nakasagpo katong na-maintain nga sagpo nun sa atbang. Dong boss, kung mo i-greet na ko lang kung Kugon family, Luwakton family, Bungkawel family, Tumaog family. It's me Angging Bungkawel Aplokos sa Pangdalaga. Request kong song Nasaan ang Liwanag. Salamat TG Pong. God bless you always. Morning ni mo da Angging Bungkawel Aplokos sa Pangdalaga, Misamis Occidental. Good morning ninyong tanan kutob sa mga naminaw karon. Kabalo ko nga daghan kay naminaw karong urasa. Diya day sa may siri Sinuya Katipunan at ang Timbisdak. Nadia karong taod-taod sa may Sinuya Katipunan.
Diyan mapalit ninyo ang baliti all baliti herbal tonic na sa may Sinuyag Katipunan. Sa among Tanang mga naminaw na to diya sa may Sinuyag, Patik, ang tanan may Siris. kay si Lulu ug Lula. Available lang atong baliti all baliti herbal tonic na sa may Sinuyag Katipunan. Karong taon-taon. Good morning, Idol Pop. Shout out lang ko Idol sa Mandas Family Oga. Kenyanula Family. Dahil sa pag-read Idol, gikan ni Judy B. Kenyanula. Good morning DJ Pons. Great lang ko sa kong anak nga nasa Qatar. Good morning nak, miss naka ni Mama. Salamat DJ Pons. Gikan ni Merly Kamanduna. DJ shout out all of my honeybee Rismark Baldia gikan ni Salvi Kulan. Good morning Idol Dongpong. Doon lang gusto kong langga nga si John Efrending Kong. Nagahigda pa og naminaw ni mo DJ Dongpong. Kahit pag ko siyang mama og papa og may ison og mangkon. Pag sa tanan naminaw sa Radyo Bisag. Salamat sa pagbasa Dongpong. Greetings from Chay Chay. From Shanib Pulangko. Good morning Punggak. Great lang ko happy birthday sa akong igagaw nga si Kim Kim Humawan. Ay, birthday derong Kim Kim di ay. Ha? Akong amigong gwapa. Mildred Timanuno, thank you so much for watching. Lorna Raso sa may Panglaw Bohol, thank you so much. Dong Post, good morning from Mildred Timanuno diri sa may Manila. Okay, thank you so much for watching. Sa tanang mga viewers nga nag-view na to karan. Good morning ninyong tanan. Waing buntag ninyong tanan. Dito sa among gisayawan Michael Abila, good morning DJ. kay si Lulu. Okay. DJ great lang nako si Papa Ronilo, Mama Teresita ug ang akong igsoon nga si Ropa Cristina ug ang iyang kapikan. Kinabuhi diya sa may lungsod sa Ruas, Barangay Tanayan. DJ Pong, salamat sa pagbasa. DJ Pong. Okay, salamat pa. Gikan ni Rimon Balansag de Ripas. Kadunita Pikas, Linya Higala, hello may bunta, good morning. Hello, dito. Good morning. Good morning, kisa man eh. Sa Nalinsoya, dahil dito sa barangay, Rina Pulangko. Kay mo great ka na Linsoya. Sige, padaya. Dito tuyong diri. Sa dito siya na mag-birthday karoon dahil ni Mineros kaya ka na sa Villaramos dahil ni Manang po dahil nilang mga upapa dito sa Sitio Balubuhan dahil ni Manoy Maidog dahil si Ole, ni Marvin Soya dahil ni Celso dahil ni Lily Boy o ni Boy Tiksoy dahil ni Michelle Guminta dahil ni Tata Sumagot ayun ang bara po dahil nga si Norman tulong punggak salamat. Okay, salamat. Itang mag-happy-happy. Okay, dagang salamat Annalyn Suya sa Maynila po. Pulang Godong Pong. Great lang nako akong Mami Monica. Good morning, Mami. Request ko song kung sakaling ikaw ay lalayo. Ako painungod sa akong mahal Mami Monica. Salamat Dong Pong. Salamat Pad. BM, good morning. Okay, good morning di ay sa tanang mga naka-view na to karan. Pwede kong share sa itong live. Katong nag-view karan, pwede kong share sa itong live. Dan akong gina-invite. Katong mga naka-view na to karan, maka-open mo og YouTube. Pwede kong subscribe sa itong YouTube channel nga Dudong Punggan. Sa tanang mga naka-view na to karan, pwede kong subscribe sa itong YouTube channel nga Dudong Punggan. At sa tanan lang nga mga viewers na to karon, paliw kong subscribe sa to YouTube channel. Ang pangalan Dudong Punggak. Then yung i-click ang notification bell aron updated ka sa tong mga live. Sa iyang love. Mildred Timanuno, i-greet lang nako akong mama og mga igsoon diha sa may lingatungan manukan. Ang regret Mildred Timanuno, amping mo tanan. Okay, salamat Mildred Timanuno. Good morning. Alas 5:40 na dyan sa kabuntagan. Maningot namin Uyaw yun mo sayaw Mura upwa ka pa mahaw Kadalita Pikas, linya mga bisag. Puso ka ayun Atong hatagan og
pagdagan? Okay, nawala. Itulabyok diri Okay, good morning ninyong tanan. Hoy! Labi na Mga viewers ha! ka Alagog share sa tong live. ikaw Sa mga naka-view karon, usbon ako. Available ang Balitian, Balitor Baltonic dahil sa may Sinuya karong alas 8. Sinuya Katipunan Higala. Alas 5:41 na dyan sa Kabundagan. Subukan baru, kalau sayang kau sudah tahu, baru deh sudeng kau sama lah tahu, termau let you go sayang, sama kau saja, tapi lama-lama sama rasa, kalau kau tuh tak pernah ada rasa, cinta kan sayang, semua kau buang percuma. Sama koi, kau mau dia, satu berjuang tapi tak kalah. Saya sayang koi, kau cinta dia, biar sudah sayang sama. Bahagia dengan terpaksa kasih salah. Mau koi, kau mau dia, satu berjuang tapi tak kalah. Saya sayang koi, kau cinta dia, biar sudah sayang sama. Basta nindot ang tukar Guwapo ang DJ Sama koi, kau mau dia, satu berjuang tapi tak kalah. Saya sayang koi, kau cinta dia, biar sudah sayang sama. Sama koi, kau mau dia, satu berjuang tapi tak kalah. Saya sayang koi, kau cinta dia, biar sudah sayang sama. Basta nindot ang nindot ang tukar Guwapo ang DJ Aku enak lekong, selalu hormati jalan.
skiri, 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 Hari malam ini cuma kurang, aduh ini dapat lupa, sampai ini sudah berakhir. Ini sadar, lekong sopan. Aduh banyak lekong, mari kita kosong-tong, cuma boleh mau gigit lekong, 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 jadi melong karena banyak lekong, jalur-jalur baku jalur, song mulai melong. Di Follow oras alas 5:59 na dyan. Alas 5:49 di ay. Sorry. Padayin ka mong naminaw ang bisag sa Radyo Bisag di Follow kuban sa mga dusay. Sa namang kalaay dudong pungga. Good morning. Maayong buntag. Sa talang mga nakasagpo diha. Good morning, may buntag. Tanang mga nakasagpa. Arana ko ba? Hilom-hilom na naman diya. Great lang po din. Nako akong special girl, Honey Timanuno Bulanao. Gana dia sa may manukan barangay Dapatan DJ. Aka. Dara tapikas linya to handusan ni Loma yung buntag ni mo dasar. Akan sa itong ikilaga ni mo dasar. Mugret ka sar. Oh, mugret to dong. Sige padayan. Mugret to sa akong mga tulong. Abigin, sulima, no? Sulima. Sulima. O ako pong anak dong. Karanin, Kusundo, Kisar Junyo, o Biring Sanilang, o ang mga auditor pong pamilya dong. O binasa dong. May mga tumiron, binasa. Salay, Arin, Gloria, Alex, Ray, Kima, Totong, Rima, Git-Git, Juk-Juk, Gadit, Amit, King, auditor pamilya na dong. Kanta na dong, basta kaminan na dong. O gana ko po pinanggal, listisa dong, kaminan na dong. Okay. Salamat di ba Sar, Sister Mishuna. Sa may Santa Isabel di Polog City. Good morning ni Mama Dilin di hay dia. Mama Dilin sa may Ayuda Medical sa may Corazon Aquino. Ma'am, good morning ni mo dia, ma'am. Ato magtikon nga 60. Kailang 60 diha sa may Corazon si Aquino. Si Ma'am Madeline Ayuda Medical sa may Corazon si Aquino. Good morning ni mo diha, ma'am. Okay, good morning. Ay, good morning ni
Ma'am Langging Laklak. Good morning ni mo Ma'am Langging. Good morning DJ Pong. Shout out ko ni Mama Nining sayo kay Namina og kahikay and shout out ni Papa Bubong Pod. Og shout out ko sa tanang Naminaw di sa may barangay Pungulan is me Nicole Gindoy from Hera Pungulan. Oy, Nicole. Nauli na din si Nicole di ay. Ikan manig Manila. Insel Villarino nga gwapo. Good morning. Morning ni Maria Brad. Brad Insel Villarino nga gwapo. Good morning. Famila Balwit. Good morning. Good morning, Sir Dong. Great lang ko sa tanan, frontliners and doctors. All staff sa Corazon sa Aquino Hospital. Ikaw gwapo, sir. Morning ni Maria, ma'am. Shout out to Pongs na lang ni Ate Emily Randes, Kuya Johnny Randes. Especially sa kumahal nga si John Randes, it's me, Michelle. Pamela Balwit. Good morning, may bunday. Alas 5:52 na yan. Atensyon dede sa may Mapang Rizal. Available lang itong balite oil. Og balite herbal tonic dede sa may Ayan Big Shop. Ayan Big Shop sa may Mapang Rizal. Available dia tabo man ron. Available dia sa tanang mga gusto nga mo palit. Balite oil, balite herbal tonic din sa may Mapang Rizal. Available dia sa may Ayan Big Shop. Ayan Big Shop available dia. Ang atong balite oil, balite herbal tonic. Pero gamay na lang i-stock dia sa makauna lang. O sa makauna lang dia. Okay. Sa Mapang Rizal, atensyon, taga Sinaan, mga kasikbit ng mga kabaranggayan sa may Mapang Rizal, tanang mga manabuhay ron, may Timos, Napilan, sa may Nangkan, La Esperanza, Potongan, sa may Marapong, mapalit ninyo ang balite oil o balite herbal tonic sa may Mapang Rizal sa Ayan Big Shop. Ayan Big Shop. Available diha ang atong balite oil, balite herbal tonic sa may Ayan Big Shop. Dayon, diapon sa may Sibutan, natay display diha sa panimalay ni Dudong og ni Baga. Kanang gikan ka sa sentro sa Sibutan, padulong ka dito sa may hospital, maagian ninyo ang panimalay ni Dudong og ni Baga. Nadi ang atong balite oil, balite herbal tonic pod. Good morning Dong Pong. Shout out sa akong Lolo Cording, pakpak og mais, sa akong Lula Muning. Morning, salamat Dong Pongs. It's me, Famila. Sarah Abian. Good morning. Good morning, Brad. Wala dyan paglubad. Ako, kagwapo, Brad. Wala dyan, Brad. Good morning ni Brad Insel Villarino diha. Okay, sa tanang mga sagpo diha karon nakakuat. Good morning. Ay ni si Brad Insel kay daghan man ning kuutonon. Daghan kaning kuutonon si Brad Insel. Daghan kaning kuutonon. Good morning dia ni DJ Nalog ni Mama Ima dedi ha. DJ Nalog ni Ma'am Ima da sa may kalibungan Pulangko, Pilerbo sa Pulangko. Good morning ni DJ Nel, ang DJ nga laging nakasmile. DJ, the singing DJ in Zamboanga del Norte. Papa, shout out sa tanang mga lovables, especially ni DJ Love. Salamat DJ. Okay. Dagan ba ni mga lovables na? Good morning. Ninang Cording Bangkao og Nanay Virgie Lamas. Ika ni Diding Bidan. Kala 5:55 na yan. Osmona ko ha. Available ang balite oil, balite herbal tonic dahil sa Sinuya karong alas 8. Available dahil sa may Sinuya. Dahil sa may Mapang Rizal po, available po sa Ayan Big Shop. Ang atong balite oil, balite herbal tonic. Pay musli mga bisag. Pay musli ang talagsaon nga herbal. Kamoy gigamit sa itong mga katawhan. Sukad pa kaniadto hangtod karon. Ang balite oil. Higala mga suking tigpaminaw. Okay mga
Mga kabisag, Ilma Libong Kugon, good morning DJ Pong. Okay, salamat. Okay, wala dyan tayo kong oras. Great na ko akong bana DJ Eric Abian. Jadi Okay, Eric Abian. banyak lekong, jalur-jalur baku jalur, song mulai Okay. Jumar Isugan. Oy, kunin ni mo Brad. Okay. Sa tanang mga naka-view na to karon, paliw kog subscribe sa tong YouTube channel. Ang pangalan nga Dudong Punggak. Brad, paliw kog subscribe sa tong YouTube channel. Inyo lang iso sa YouTube. Dudong Punggak mo makita na dito. Ang panagwang Dudong Punggak. Inyong i-subscribe, inyong i-click ang notification bell. Para updated ka sa tanan natong mga live video. Okay, wala dyan tayo kong aura. Salamat kayo. Ini yung alagad. Ang gikadukan sa tanang kabayutan. Manghandusay. Sa namang pangakalaay. Way paglubad. Dudong Punggak.